Okay, onya. Ato sa nga hatagan igpagtagad doon mga sukin dig paminaw ba kay dispikas bahin. Although ang uban nakadungog, nakabasa na niini nga maong report kay gani kita sa RMN Manila nang atoa nga RMN Manila mga sukin dig paminaw. May nakakuha ini gahapon pa kining balitaa ba nga si Congressman Doc Frasco wala ni matod pa ni pirma sa manifesto of support nga ipabilin si House Speaker Martin Romualdez diha mga sukin dig paminaw sa Kongreso. Sa muna nga wa pa kanini kuan pero karon para doon na tay lain nga kana bitawng basihan mga sukin dig paminaw gawas ng RMN Manila diri sa The Freeman ni confirm pod sa dinhi nga kuan kay basi maingon ng uban ba nga kanang nang kuan man mo na so muna nga daghanta og mga para pag-confirm mga sukin dig paminaw ani. So wa di siya mo kuan, wa di siya mo pirma nga ipabilin nga House Speaker si House Speaker Martin Romualdez, Uy naunsa man kaha ni no? Karon taw-taw da ato ni hatagag pagtagad sa ang ato sa nga balikan si Radyoman Zen Gallardo, belated happy birthday di ay ni Ma'am Mirian Abadilla, no? Niya kay birthday di ay karonia gadala og lamian kayo. Lamat kay Ma'am Mirian, happy birthday nimo Ma'am Mirian. Okay, ato sa nga i-check si Radyoman Zen Gallardo. Si nakuan to? Kanang na ang ganiha tingali to kasama kin. Okay, unya. Kanang na ang diri sa kuan ba? Diri mga sukin dig paminaw sa The Freeman gi-confirm sa DI ni Congressman Doc Frasco sa 5th District nga tinuod ang balita nato dito sa tong RMN Manila nga wala siya mo pirma mga sukin dig paminaw. Wala sa ni pirma kay duna di ay ano bang pariha bitaw din ni Governor Gwen kasamangkin pariha ni Cristina Frasco nga pag ningon si Presidente Marcos nga paresignon ta ng mga cabinet secretaries ang uban nga mga mayor dinhi sa probinsya, ang uban nga mga kanang naa nga mga tourism advocates kasamangkin nipakita og suporta. Nipakita og suporta mga sukin dig paminaw ni execute og manifesto para pagpakita og suporta ni Secretary kanang naang Cristina Frasco. So karon dunay mga congressman o baka sugo ni mga sukin dig paminaw ni House Speaker Martin Romualdez nga kanang kung tinud-anay nga naa mo nako, tinud-anay nga ganahan pa mo nako pagkuan mo og kana manifesto or ang kaning uban nga mga congressman nga mo'y sip-sip sa ani maoy mga himo aning manifesto mga sukin dig paminaw. So karon kay nigawas man nga si usa sa mga congressman nga wala mo pirma sa manifesto of support sa leadership mga sukin dig paminaw ni House Speaker Martin Romualdez para sa 20th Congress. Kani nga manifesto nga pirmahan sa uban ng mga congressman para ni pagsuporta ni House Speaker Martin Romualdez sa 20th Congress. Pero si Doc Frasco wala mo pirma matod pa. Wa siya mo pirma og sa rason nga nang wa siya mo pirma unya na kuno sa mga coming days. Sa mga coming days lang kuno niya ibutiyag mga sukin dig paminaw kung ngano nga wala siya mo suporta, wala siya mo sign sa manifesto of support para sa og si House Speaker Martin Romualdez paghihapon maoy mo mangulo sa Kongreso sa 20th Congress. Straight to the point. Ngano man kaha no? Ngano man kaha kasamangkin nga si kuan ra ba si Cristina Frasco ra ba girenew ra ba ang yahang o kanang naang gi-retain ra ba siya pagka sekretary sa kanang naang Department of Tourism. Gi-retain siya o niya kanang naang ngano man nga nikuan man ni siya.
Ha? Tungod ba tingali una tingali Doc Frasco murag di naman gyud matulon ang leadership ni kuan oy kanang naa nga ni House Speaker Martin Romualdez. Ha? Unsa man kahirason? Unsa man kahirason kasamangkin nga ngano nga unsa man gitinuod nga mga rason? Kaning ato unsa man dili ba kaha kay duna mga sukintig paminaw na kaguliyang des Kongreso karon? Onya dili ba kaha gibasol ni House Speaker Martin Romualdez si Congressman Doc Frasco ngano nga wala makadaog ang alyansa diri sa Sugbo, ha? Dili ba kaha tungod niya na? O baka ha, gibasol ni House Speaker Martin Romualdez si Congressman Doc Frasco, tinuod baka ni, nga giingnan matod pa ni House Speaker Martin Romualdez si Governor Gwen, tinuod baka kasamangkin, o dili baka ha, nga, wa man kuno mo dala si Governor Gwen sa tingog party list, na? Hasta tingali si Doc Frasco wa mo dala sad, no? Si Doc Frasco murag wa mo dala sa tingog party list. Siya magupagdala sab nga usa ra man ka party list ang imong pwede nga dadon kay usa ra man ka party list ang pwede nimo butaran. Unya kay kani sila naa naman ni sila party list nga kanang naang Ako Bisaya party list diri Sugbo. Kaning Ako Bisaya lain po kayo og biyaan ni Doc Frasco nang Ako Bisaya party list. Onya kanang nang naara ba dito ang anak ni Governor Gwen nga si Carissa. Ika number 2 nga nominee. Bayaw ni bayaw man na bayaw ni Doc Frasco si kanang naang Carissa. Sumuna nga dili sumakahay kuan. Kaning ato kuan lang ni kay wala pa mangyoy official statement si Doc Frasco kung ngano nga wala sa ni pirma gibasol ba siya ni House Speaker Martin Romualdez kay ang alyansa mga sukintig paminaw dinis probinsya Sugbo murag ang nasakop sa alyansa nga nakadaog murag si Camille Villara. Murag si Camille Villara kasamangkin, no? Ang sa alyansa diri sa probinsya Sugbo dili ba kana usa moy rason? Ikaduha ang laing rason mga sukintig paminaw dili ba ka kay wa sila mo dala sa tingog party list nga kang House Speaker Martin Romualdez. Agoroy. So kanay posible mga sukintig paminaw nga away gyud sila. Dunay bangi nganuman. Karon na liwas election posible nga duna mga sukintig paminaw nay kanang na ang sinukmatay nga nahitabo. Duna nay sinukmatay nga nahitabo. Aning ni ang pagkahumanas eleksyon. Sa wala pang eleksyon nindot kayo ang ilahang mga relationship, sunod pa sila unsay gustong mahitabo sa Kongreso. Tungod kay wa may hawd sa Kongreso. Ang House Speaker mangyod mga sukintig paminaw. Pag-ingon bitaw nila nga pirma. Pag-ingon bitaw nga pirma sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang uban nga mga congressman, wa mo pirma dayon anang adlaw. Wala mo kuan kanang naang wala mga sukintig paminaw mo pirma. Kay mo lagi na nga ayay kuno pirma ta ani kusog para bagihapon sa mga tao ang mga Duterte. Delikado kayo ani. Anang adlaw nga nahimo ang pagpinirmahay god sa impeachment ni Vice President Sara, nahapon na lang, mga alauna o alas 2 sa hapon, ang nipirma matod pa 80 pa lamang kabuok. Pero pag-ingon nga, pag-ingon nga murag, doon na kunoy ayuda kasamangkin, ni kalitrang abot og 215 kabuok. Nakita o tama na nga kanang naang nakuan man kay mo tingali nay kuan mo tingali nay rason mga sukintig paminaw unya
So nang kagod pagpirma, giangkon man to ni Congressman Doc Frasco. Ako man itong gisgutan din katong dunay lakaw sa Atty. Rufil niya ako'y gadala na niyang programa. Ako tong gisgutan nga kanang naang ni naman tay video ana nga niingon si Doc Frasco nga kung dili ta mo pirma ni ini delikado man pod og mawad-an tag-ayuda sa mga tao, ha? So muna nga napugos in town og pirma ubang mga congressman. Uy, pagkahuman sa eleksyon, ha? Wa gid mo lagi ng politika kasamang kino. Kinsa gid kay dunay problema kay kabantay ka ato nga kanang na karon murag kuan man gyud kayo. Kana gani si Vice President Sara tigpamaba gani niya si Cristina Frasco. Ha? Tigpamaba ni Vice President Sara Duterte si kanang Cristina Frasco. Pero gibiyaan nila. Ha, gibiyaan. So muna nga di ta makakuan kay ila man tong desisyon para lang nga mo dapig sila mga sukin tigpaminaw sa administrasyon. Karon paghuman sa eleksyon, ha? Pareho ra na ni Vice President Sara Duterte nagtandem ni Presidente Marcos sa una. Ha? Tandem sila. Maayo pa kay ilang relasyon sa wa pay eleksyon, maayo kaayo, murag manag-uyab, sweet kaayo, mo bitaw nga murag silos po tingalis First Lady Marcos, ha? First Lady Liza Marcos. Tanawa. Tinuod gyud dagoy ning ingon ni Vice President Sara Duterte nga ang gaba di gyud magsaba, ha? Tanawa, ha? Mas gibugti pa ang ilahang relasyon ba ni Vice President Sara Duterte sa mga Frasco, mas gibugti pa mga sukindig paminaw sa administrasyon karon. Ha? Kay mo mong guna nga ang nakabati manggod karon atong politika. Kaniadto pa nga kung ikaw mayor ka, congressman o niya supa ka sa administrasyon, wa gyoy kay daw diha. Kung kinsa administrasyon adto gyud ka para nga anang naang makapagusto ka mga sukindig paminaw sa imong mga proyekto. So mo na ilang gibuhat nga ang anak god ni Doc Frasco ug ni Cristina Frasco kinugos ni Vice President Sara Duterte. Kinugos. Sa to pa kumare sila nya tigpamaba pa gyud. Pero pag abot sa impeachment mga sukindig paminaw napugos. Napugos ba or sama napugos ba tos Doc Frasco ni pirma or kanang tinuyuan to kay do na matod pa kunoy ayuda, ha? So karon liwas eleksyon nagbinaugay na ilang kilay pareho sa nahitabo ni Vice President Sara Duterte ug Presidente Marcos nga maayo kaayo sa kampanya hantod pag eleksyon. Pagliwas sa eleksyon wa na. Wa na. Pagliwas sa eleksyon na kuha na kanang naang nagkaaslumay ang ilang relasyon hantod karon nga murag parat-parat pa mga sukintig paminos dagat. So nakuan man. So karon ang gipasanginlan raban ni Senador Amy Marcos ngano nga nagkabangi si Vice President Sara Duterte og si Presidente Marcos, usa sa mga hinungdan si House Speaker Martin Romualdez, matod pa Senador Amy Marcos. Unya karon si Doc Frasco mga sukindig paminaw wala sa nisuporta nga mamahimo og gihapon nga House Speaker si House Speaker Martin Romualdez. Wa baka ni sudyae kasamangkin. Pero muna nga nakaamgo na tingali si Doc Frasco nga wa may mahimo o magsigit tagdapig nila kay ang mga tao mangyod maoy angay di natong dapigan. Ngano man, mismo ang yang ugangan si Gobernador Guingo dias liluan nga nahimong mayor diya si Cristina Frasco na pilde mga sukindig paminaw. Kay ang mga tao na gyud mo inisulti og kinsa ilang gusto. Unsa man gyud kay rason, no? Og unsa man gyud mo nay rason mga sukindig paminaw nga atong atangan, ha? Unsa man ka pananglitan, ha? Ibutang unsa man tinuod ba to nga dunay ayuda or wa? Kay basi bag ingon nga dunay ayuda ana. Unya pag human sa eleksyon maingon nga joke ra man gud to. Pareho bas mga leader sa barangay nga ingon nga
doon na kunoy tag uskalibo. Doon na uskalibo. Pag-abot to. Sabi, uskalibo nga, usagatos naman. Ya, ang baga kay sobre naman. Asumon ni mga atuning ko anon ha, atangan nato ni Lunes pohon. Usab makasama sa kanang naang programa ni Attorney Rufil ha. Matod pagkasamantisay ang ilang relasyon karon aslom pas iba ha. Kay kuan man ha. Kaning ni kinsa na pog kahay kuan ani kanang naang kinsa na pog kahay nang naang sunod nga congressman karon mga sukindig paminaw nga mulugwa na og moingon nga wa na mi ganahi ni House Speaker Martin Romualdez. Sumuna manghinaota sa tuang mga congressman ang kamo ang mga tao may nagbutang ninyo diha ayaw mo padala ni bisan kinsa nga mga politiko na maoy mo control ninyo. Una-hunaon na to ang mga katawhan nga maoy nagpiyal kaninyo ni anang maong gahom. Gihatagan mo og gahom nga maoy mo alagad sa katawhan dili mo alagad ni bisan kinsa nga mga politiko. Pero mo na magunay nakapait sad gay kung naarakas ubos nga politiko unya mo supak kas politiko tuas taas. Kuan na gyud nagwa kay jamo ha, mahimo nagwa kay jamo ha, wa kay jamo. Anita Matthews sa mayong kanang naang buntag niya si Rolly Higpit Surya manitok sa maunay ginaingon na kasamang bensi. Okay, onya wa na tay kuan nakasamang kini wa na tay winners karon. Okay, salamat kayo ha sa inyong pakig-uban ako onya sa Lunes pohon. Yan na makauban sa Attorney Rufil onya. Ato ang sundan kini kay basig do na pay laing mga congressman ang kaning ni ang dili mo pirma at least si Doc Prasco mga sukindig paminaw ni sungay nagyot. Awa na tingali sa katulon nga mura mangyapon og mo sige mi og kanang na ang dapig ninyo di mamo makapadaog sa kuang ugangan ha. Wa mamo kapanalipod ni lalay ha. Okay, onya atangi ang sunod nga programa ang antulumanon nga kon ako ang pasultion. Onya kinsay ganahan ubutar ana nga si Villar wala pa dad-an ni Vice President Sara pilde pud to si Camille na. Ito ba kasama nga Libby Abrinica. Okay, sa ngalan na lang sa kumpersa sa DYHP Arimen Cebu. Ato ang station manager Attorney Rufil Fernandez Banyo. Ang kauban diri Master Control si kasamang Kisos Minia. Onya diri Pikas Lawak si kasamang Ken Galini. Kasamang Remart Pugoy. Ania si kasamang Nimuel James Quinones og si Gerald Albios. Inaw sad nato karon si Jefferson Bilda Albios. Onya dito sa transmitter site kasama ang Rubel Boyser Chief Technician Alan Taladuwag Oliver Atis. Okay, onya kanang naang sunod lang to. Ako na lang yung ubos nga lagad sa hanginan kasamang radyoman Benji Ulpos Tanghian. Magpasalamat sa inyo nga paminaw o happy weekend sa kanaton tanan maayong buntag. Straight to the point.